Carmelita. Daghang salamat kaninyong tanan. Nanganak si Carmelita sa ika-12 niya. Pinangga kayod sa bana, maoy magluto og manglaba. Kung mangihi si Carmelita, sunod-sunuron sa bana. Andaman og arinola, aron maklaro kung tinaw na. Pastila ng iyang bana, bigaon nga way sama. Makakita lang galik pa, di makatulog kung di ka bira. Purya-buyag si Carmelita, kung hagkan-hagkan nas bana. Mupiyong dayon ang mata, unya ang bugan nakabuka. Gusto na taon Carmelita, tanawa lusyang ka na. Nakita ka pa og 30, apan ang imong dagway say sinta na. Ang bana ni Carmelita, mali pa yun kay tinaw na. Nagtagoy-tagoy na sa sala, unya nagtapis og toalya. Day, tinaw na lagi, day. Pagkontrol ang talong, oy, naghanakitag mga anak dong. Bitaw tinuod, Carmelita, mga anak ang bahandita. Apan kung watay, ikasuporta, ilang ugma tulubagon ta. Pagkontrol na Carmelita. Tasaw eh.